Asigunit yung ilong kamo sa taas. Amay, maginang ugay-ugayon lo para mutaas og gamay. Pul anong ko ni ilong nga murag dako kay katag murag sapas langog. Sakto yun. Nga, ugay-ugayon, taas. Di alas kilid, padong. Taas. Matay daw, kanindot yung mga ilong dok. Ay, hikap diha kay ano yung ginig ka mo sa lendo? Ay, lagi naghikapa kay mapahak na. Uyo ba? Para magpang international. International si mga kabuang. Mulula, international. Liwat na kang Piolo Pascual. Amay non artista. Ala ka na mo. Banakan na mo tambes. Kaya atang landangon. Unsay landangon lo ba? Malandang din ang tambis. Karon pagi ko ang istoryahan lo. Dok, sak ako nun, dok. Murag hinog na. Nanugo ka nako. Ilasan maka. Ug ako manugo nimo musugot ka. Oh, Hilasan! putang igit. Musaka ka or maglalista? Maglalista or musaka ka? Sa manligo na kagbukog. Aw. Musaka lagi ko master sa mga master oy. Huwat nang diha master ha kay. Pila imong gusto master? Kanang tanan, hutda na. Kutob sa masud sa imong ilong. Ah, gisugo pag yun ta. Pasakitan pag yun ta. Paita. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Lagi oy, busak ka na lagi ko. What the master? What the Ah! Ano ko kurang sa'yo? Wait ka na, Abdia! Saan nagsugod mo sa kaka? Ah! Bag-o pagay ko saka dire. Panaugo na sa kunin mo. Hilasan! May pag-imutong ko ang dughit dito ay. Mapuslan pa ka, dako-dako kag lawas dira. Ah! Ako ba sugoon pa kong dugit? Utong! A few inches later. Oh? Bantay mangayo ka ha. Ha? Iman eh. Ha! Tukog mangayo ka na? Utong! Ha! Mangayo anay? Nga. Makachat na. Bantay bitag mangayo ka niya. Bantay lang. Alisto ka gyud. A few moments later. Hoy, Intoy! Giahak man kang kabaghaka ka. Ngano imo man kung gipasaka kung manguhit raday ka? Mura man pug kag siya. Iyara kong gipaasa. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala ka? Nanguha na lang ko kay sige kagugot dira. Dako na yung baba. Mura man pug kag siya. Iyara kong gipaasa. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Maday ko be. Mura man gikong gipahago-hago diri sa ka. Ya nanughit raday ka. Mura man pug kag siya. Gipughit niya nga ako paghigog mo. Hilasan! Nag-ambag ay. Tagay ko eh. Hoy, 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 hoy! Don't touch my work! Look, that's your work. Yes! Kapal naman ang mukha. Ikaw pa ang nanghingi sa akin. Kunya, sabihan mo ko ng makapal. Totoo naman ah. Makapal yung mukha mo. Dahil hinayaan mo lang akong umakyat doon at nang ano ka lang pala nang ano nanguhit kag tabi sa hilasan. So hello guys, so mag-shoutout na ka. Mag-shoutout na ta guys. Ang first na ko i-shoutout kay si
John Kenneth Samante. And shout out sa iyang page, palikog like sa iyang page guys, Kinchan TV. O Brad, regards lang ko sa kanang yung mangkoda nga maldito. O shout out, mangita tag shout out dire sa YouTube guys. Mamili lang kog tula. Shout out ni Reds Gaming, ni John Del Capuyan. And lastly, shout out ni Jennifer Palawan. So bro, shout out bro. Shout out dahil sa mga kuanda, tanan mga YouTuber. Tanang mo pa shout out. Promote mo yung channel bro, YouTube. So, sa kuanda sa ang YouTube channel, palihog ko subscribe sa Danny Lance TV. Kumaro to. So guys, Danny Lance TV, and shout out sa tanang Tagaloon diha. So maro to.